Matod pa ang pulong sa Ginoo nganong naghimo man ang Ginoo og impierno. Aron itambok una dito ang yawa ug silot sa iyahang mga sala. Mao na silot nganong naghimo ang Ginoo og impierno tungod sa sala. Matod ba ang pulong sa Ginoo diya sa kaduhang Pedro Kapitulo 2, versikulo 4. Nga din, kaduhang Pedro. Kaduhang Pedro, Kapitulo 2, versikulo 4. Matod pa? Wala kaloy wala kaloy sa Dios ang mga anghel nga nakasala. Gitambog sila sa impierno o gibilanggo taliwala sa kangitngit hangtod sa adlaw sa paghukom. Ana nga aduna puday mga anghel nga naisupat niya sa Ginoo. Para nga adunay gigama ang Dios nga impierno alang sa mga wala motuo sa Ginoo. Bisan ang mga anghel nga nakasala itambog gyapon di ay ngadto sila sa impierno. Unya bilanggoon taliwala sa kangitngit hangtod sa katapusan, hangtod sa adlaw sa paghukom. Wala nga ang tao karon dili na motuo og impierno, dili na gani halos motuo og Biblia. Kaya ang Biblia, ang ilahang kamaturan, mao na ang ilahang simbahan. Wala nga wala gyud nakatudlo ang tao karon sa kamaturan. Ang ilang gituhuan mao na ang ilahang simbahan. Wala kita nga sa ato kinabuhi ato gyud nga tuhuan ang kamaturan pinaagi sa pulong sa Ginoo nga naisulat sa maong Biblia. Dili nato makita kung giunsa sa Ginoo ang mga tao nga masupilon, bisan man ang mga anghel nga nakasala, itambog gihapon di ay ngadto sa impierno. Anang nga tao karon, kita dili ka magpaabot, nga di na ato ang kinabuhi, na isama ngadto kanila, nga di nga makasala. Una yung una, mga pangutana, ngano naghimo man ang Ginoo, ang impierno. Unya, nganong napil man po ang tao? Nganong napil man ang tao? Tungod kay ang yawa mo kintal man ngantong yun sa tao. So, nang binuhat sa tao o binuhat sa Ginoo, unang ipintal si Iba. Isa'y nagtintal niya si Satanas. Inagi sa bitin. Ano nga, ang tao din makasala, may apil gyapon di ay ngadto sa impierno. Itambog sa impierno ang tao makasala. Tungod kay gipinta man sa yawa. Ang pinadayag, Kapitulo 21, isa ni mga tawhana nga makapuyo o residensya nila ngadto sa linaw nga kalayo o impierno. Matod pa ang pinadayag, Kapitulo 21, versikulo 8. Kinsa? Matod ba? Apan ang mga talawan, ang mga wala magtuo, ang mga malaway, ang mga mamumuno, ang mga maglawason,
ang mga salamangkiro, ang mga nagsimbang mga Diyos-Diyos, o ang tanang bakakon itambo gayod sa linaw nga kalayo o gasupre nga mao ang ikaduhang kamatayon. Mao dahil ang Diyos naghimo og impierno kay aron ang mga tao kadto mga talawan sa pag-alagad sa Ginoo, talawan sa pagsimba sa Ginoo, talawan sa pagdawat sa Ginoo, ang mga wala magtuo. Mao diayni mga tawhana ang ilahang padulngan mao gayod ang linaw nga kalayo o asupre. Mao nay pinakangilngig nga mga panghitabo nga maabot sa kinabuhi sa tao kung sa dihang ang tao padayon sa pagbuhat o dili maayo ngadto sa iyahang kinabuhi. Ang mga malaway o ang mga mamumuno o ang mga makikilawason, ang mga salamangkiro o pagkakantong nagasimbang mga Diyos-Diyos o ang tanang bakakon ay apel dire mga bakakon. Ang ilahang padulngan mao gayod mga bakakon itambo gayod sa linaw nga kalayo o kasupri nga mao ang ikaduhang kamatayon. Mao na nga dili nato ikatungala, dili nato ipangutana nganong ang Dios naghimo og impierno. Kay ang tao karon grabe na ang gihimo. Wala na pagtuo ya sa Ginoo. Wala na pagsimba na sa Ginoo, kung nagasimba man tuod, pero nagahimo ngapon sa dili maayo. Ikalipay nila ang pagbuhat na dili maayo. Kalipay nila bisan tuod ug nagaalagad, nagasimba na sa Ginoo, pero nagabuhat gyapon sa mga kalibutan ng nakalihukan. Ikalipay nila nga makahimo, makabuhat sila sa mga kalibutan ng nakalihukan. Oh. Ato lang araw, ipos, nagpasalamat sila kay aduna daw ining misuportar sa kalihukan sa mga misgi. O ikalipay nila, nagpasalamat sila. Iya wala sa Ginoo. Kana mga kalihukan. Dili na iya sa Ginoo kalihukan sa mga misgi. Kalihukan na sa kalibutanon nga malipay ang tao. Aron malipay po ang mga nananaw sa ilang gihimo. Iyaw mo na. Salamat mi sa nisuportar, sa mga buluhaton, sa mga misgi, sa nag-sponsor. Ya, nindot kayo ang tima. Ilaha. Gugmag, panagiusa, kadaugan, panulong, dugma o panagiusa, timailan, dalan sa kadaugan. Nindot tayo, pero ang ilahang himo, perting layoa, sa ilahang pamulong o sa ilahang tima. O na nga, sa atong kinabuhi, ay nag-ila man ta, dito man ta, nga doon na impierno, nga kung doon na pa man, sa ato nga mga igala, mga parinti, na din ato sila nga sugila nini. Ay minga mo sila, nga ang Diyos at hibo ang impierno nga gugmaman. Oo. Nga ang gobyerno, nga ang himo mang puro bilangguan. Asa man, isa may ibutang diha sa bilangguan. Kadtong mga tao nga nakalapas sa balaod sala diha sa gobyerno. Mao po ng Ginoo. Kung ang tao nga makasala, dito gito na ibutang ngadto sa linaw nga kalayo. Dili ko na sa ibutang dito sa langit. Kaya magkasala man. Manang naghimo ang Ginoo o impierno. Oh.
Nya unsa pa? Matoy ka duha, katulo. Unsa may bation sa tao dito? Kanang kuha na gyud sa impierno. Wa gyud tingali tao nga butang sa kalayo nga malipay no. Ang dili gyud mag-antos ang tao dito sama sa kinabuhi sa tao nato. Matod pa pulong sa Dios diha sa Lucas nga atong makita, Lucas kapitulo 16 versikulo 23. Lucas 16 versikulo 23 hangtod ito 31. Na din unsa mabation sa tao dito. Ingon ang pulong sa Dios sama sa kinabuhi sa taong dato kang Lazaro. Ato pa ang 23 og nag-antos pag-ayo dito sa Hades o niya miyahat siya og nakita niya dito sa layo si Abraham og sa iyang kiliran diha si Lazaro. Nagarepresenta kini nagasulti na din sa kinabuhi. Dunay duha ka kinabuhi nga nangamatay, duha ka tawo nga namatay, ang usa ka kwartahan, ang usa ka kabos. Ona nga dili pod ikagarantiya nga ang pobre malangit. Dili pod ikagarantiya nga ang kwartahan na impierno. Niyahat siya o nakita niya dito sa layo si Abraham o sa iyang kiliran diha si Lazaro ang taong dato ni itanaw. Busa ni singgit siya ngadto kang Abraham, amahan kanuyin taon nako o ipadala si Lazaro diri aron itunlob ang iyang tudlo sa tubig o pabugnawan ang akong dila kay nag-antos ako pagkayo sa kaingit sa kalayo. Mao na. Kasadiyang ang tao, sultihan, dili mapatalingo, dili maminaw, mahayabot. Sa panahon nga ang tao mubiya, mamatay ang tao, nga walay Dios, may sama sa kinabuhi sa usa ka taong dato. Kadiin siya ni hangyo ngadto kang Abraham na iyahang ipadala si Lazaro ngadto sa iyaha. Ihangyo siya. Yan ay magkaroon kaya doon ay mamatay. Ampuan man. Na kini mga taong kortahan o katungkabos. Hingo man ang tao partahan nga hinangyo na siya. Ngayon, padala niya si Lazaro. Ipadala si Lazaro. Ngadto siya ha. Aron itudlo. Ituslog niya sa tubig ang iyang mga tudlo. Aron pabugnawan ang iyang mga dila ni hangyo ang taong dato. Ngadto kang Abraham. Kaya nag-anto siya sa init niya kalayo. Ano bation sa tao? Pag-abot sa panahon na mamatay ang tao, na diin walay Ginoo, walay pagtagar, walay pagpangalagad sa Ginoo, mahiadto gyud sa linaw nga kalayo. Apan ingon si Abraham, nitubag, anak, dinumdumi nga sa dito ka pa sa kalibutan, nabuhong ka sa tanang maayong butang. Samtang si Lazaro, lunlun lamang kadautan ang iyang nahiyakuman. Apan karon malipayo na siya diri. Samtang ikaw
diha nag-amtos. Lagi. Ang pagmahay, di gyud maguna. Sa kinabuhi sa usa ka dato, adin walay pagtagad ya sa Ginoo. Puro lang kalibutanon, puro kalipay ang iyahang ihuna-huna. Wala na siya naguna-huna sa iyahang espirituhanon nga kinabuhi. Nagdahom siya nga diin ang iyahang pagkadato, mao'y makaluwas siya ha. Pero kung sa isulti ni Amahang Abraham, na hinumdumi nga dito kapas sa kalibutan, nabuhok ka sa tanang matan, sumayong butan. Dato yun, dihang ipahimuslan ang iyang pagkadato. Apan si Lazaro, gikan sa iyang pagkatao, gikan sa timugso ang tod siya nga namatay, lunlon lamang kadautan na iyaan nahiyaguman. Apan sa dihang namatay ang taong kabos, anaa siya nagmalipayon sa kiliran ni Abraham tungod kay anaa nituo siya kung mialagad diha siya sa Ginoo. Amen. Ngano man ang Ginoo nga naghimo impierno. Nya unsa pod ang bation sa tao dito? Mo nang mag-antos, magsiyagit ng tao. Nya ang verse 26, gawas panining tanan, anaay lawom nga bungaw, nga nagpulang ka nato. Aron walay makatabok, gikan diri nganha kanimo, o gikan diha ngari kanamo. Sa ato pa pasabot, nga wala na'y pagbalhin. Kaya ang impierno di ay, ang ining nahimutangan nila ni Lazaro ni Abraham, anaa sila sa ibabaw, ug ang impierno anaa di ay sa ubos. O na nga wala na, siparet na sila daan. O na nga dili na maka-adto sila Lazaro ngadto sa ubos. O si ang taong dato, dili na po siya maka-adto sa nahimutangan nila ni Lazaro o ni Abraham. Kaya dunay dakong bungaw nga nagulang ato kanila. Pasabot nga dunay rindero, boundary. Ang impierno o katong nahimutangan nila ni Amahang Abraham o ni Lazaro. Una nga, na mga pag-ampo sa mga patay, nga kaluy itaw, mga kalag, wala na siya. Kung asa, kanahimutang, dihan na yun. Kana nga, dili na madala ko kampo sa mga buhi ang mga patay. Atong inumduman, doon na isulti din eh. Okay. Ang verse 27, ang dato mitubag, kung mao ka na amahan, hangyon kung ikaw nga imo untang ipadala si Lazaro ngadto sa amo. Ay hangyon na. Ang taong dato ngadto ka amahan Abraham. Hangyon na. Kay aduna ako'y 5 kaigsoong lalaki. Paadtuwa siya aron kapasidanan sila, aron dili sila maianhi nining dapita sa kasakitan. Wala nga concern ang patay ngadto sa mga buhi. Ang karon kay baliktad man. Ang buhi may concern ngadto sa mga patay. Wala may mga papasidaan. Ang ilang gihimo, ang mga pagkampura, ngadto patay. Ano gihimo na ang serbisyo diya sa namatyan? Dili na ingon ang serbisyo gihimo na diha sa namatay. Kung dili ang pagserbisyo
mga papahinumdom ngadto sa mga buhi. Madinaron ng tao mubiya sa sala. Mubiya sa dautan nga kinabuhi. Ano yung hangyo si Lazaro? Kaya doon na siya 5 ka lalaki. Patuon o pasidanan sila aron dili sila mayani nining napita sa kasakitan. Nga usay tubag ni Abraham. Si Abraham ingon, atuwa dito si Moises ug ang mga propeta na magpasidaan kanila. Sila nay mahibalo sa pagpamati sa isulti ni Moises o sa mga propeta. Manay gitubag ni Abraham ngadto sa taong dato. Ana nga ang tao gani bisan tuod nakadungog, nakabalo, sultihan, dili manumbaling, ngano man adunay sila'y prinsipyo. Una sila'y mga baruganan. Dili na halos motuo. Karon manggaling sa social media, halos ang mga tao, ang mga alagad sa Ginoo nga pagdamit, nga dili nagasulti sa tinuod, sa kamatuoran. Wala na, dili na nila punong palingon. Nahulog na lang kailangang igayagaan. Ang tao nga nagadala sa mensahe o pulong sa Ginoo. Wala na ipupumati. Kaya lagi, bisan sa iyo ang ilang mga pagtulutan, ilahang himuo na insakto ang ilang mga pagtulunan. Wala. Gingon si mga Abraham nga, atuwa na dito sila Moises, mga propeta. Karon kay wala naman sila Moises sa mga propeta, kinsa may ilang gisugo. Kadto mga pastor, kadto mga komitado, ngami alaga diya sa Ginoo. Anang isulti gyud kung unsaan tinuod, dili ingon nga dunay tagu-taguan, dunay likay-likayan na kinahanglan basahon. Kita mahadlok kung gamay ratang membro, gamay ratang mga sakop. Kaya ang atong gihimo, kaya ang ato ang pagpadayag sa mensahe sa Ginoo, alang rimangyod sa kayuhan sa tao. Amen. Dili magdala kalautan. Ana. Unya, ang dato mitubag. Apan namahan, dili pa kanaigo. Kung duna gayoy, kung adunay mabanlaw ug muadto kanila, mamiya gayod sila sa ilang mga sala. Kamusta katabangan ni Jesus Christ? Duna ba tao nga namiya sila? Angkod karon bisan tuod ang tao na ibalo sa pagkabanaw ni Jesus Christ, nagpadayon gyapon sila sa pagkasala. Wala gyapon sila dito. Bisan pag ipadala nila si Lazaro dito sa kalibutan, bisan pag mingon si Lazaro, di pa kanaw ko sa Ginoo aron sa pagsulti sa inyo nga biyahe ng sala kay mao ni gisulti sa taong dato. Nga tunay siya 5 kaigsoon pabiyahon sa sala. Wala. Ang tao nga dili motuo bisan pag unsaon nimo nagsulti kung ang kasing-kasing nagdumili pagdawat sa mensahe sa Ginoo, dili gina siya mudawat. Apan unsay gisulti? Apan mingon si Abraham, kung dili kani sila mutuo kang Moises o sa mga propeta, dili gayod sila makabig bisan pang may nabanhaw. Atiyaw muna sa
yung statement ni sulti ni Mang Abraham. Kabisan pag adunay mubalik manabana og gikan sa mga patay, dili gihapon na sila mutuo, dili gihapon na sila makabig. Padayon gihapon na ang tao sa pagbuhat sa dili maayo. Padayon gina siya sa pagbuhat sa kalibutan nga pagkinabuhi. Ana nga ang mensahe pulong sa Ginoo nagapadayag kanunay, nagapahinumdum kanunay si matag usa nato sa kinabuhi. Karon nga naman ang Dios naghimo og impierno. Kung wala pa impierno, ang tao walay mutuo sa Ginoo. Ay ngano ang tao mialagad sa Ginoo, nahadlok siya na maimpierno ang iyang kalag. Ngano ang tao minibiya sa kinabuhi sa pagpakasala, tungod kay nahadlok siya sa Ginoo. Kaya ang Ginoo musilot yun sa tao nga wala mo tuo, wala mo ilang, wala mo dawat sa iya, o padayon sa pagbungat sa pagkamasalay ko. Padayon sa pagbungat sa sala. Nga, salamat na din ang pulong sa Ginoo. Padayon nagapahinumdom sa matag usa kanato. Nga din aduna gyoy langit, aduna po'y impierno. Manang dili ito paaboton sa atong kinabuhi. Nawa kita dunam kita sala. Dunam tayo sala. Sala nga dili tinuyo. Kung sala nato, makapangayo dayon ta pasaylo. Kung sala nga kanang dili na mo pila, dili na mo taho, dili na mo tuo sa Ginoo. Iyaw kong giingon hindi ko rapas, naduna dayon sa di ko nawig. Kung na dayon tao nga dili na mo tuo Ginoo. Pinakangilingig na tao. Wala siya kibalo kung siya ang iyang ipamulong. Wala siya kibalo. Ana nga mga pasidaan. Matagusa ka na ito. Ito ang inulagway din nga sa kinabuhi sa usa ka taong dato, sa taong pobre. Nga dili po na ito ikagarantiya nga kita kabos malangit. Kung ang kabos walagad sa Ginoo, wala magtagad sa Ginoo, ami nga pobre man ko, ako ang nandapit ng hinarian sa langit. Nya karon wala nangalagad ang taong pobre, wala mangalagad sa Ginoo. Kay nagsalig nga siya malangit. Unya karon ang taong dato, wa siya nagsalig siya pagkadato, ni alagad siya sa Ginoo. Nalangit siya. Ana nga kabus man o dato, kung ituro ka, may alagad ka sa Ginoo, magdawat ka sa Ginoo, maangkon gyud diha sa kinabuhi sa tao ang giandam nga langit sa Ginoo sa matang usa kanato nga din sa lihang tuo ka gidawat ta diha sa Ginoo. Kung ang tao po nga wala dawat sa Ginoo, aduna po'y tuluyanan nila nga giandam sa Ginoo sa ilahan. Mao to nga mao ang impierno. Kantos, magsagit dito sa walay katapusan ng mga pangkantos. Salamat sa mensahe sa Ginoo, iningatak niya sa kautubon, na dinipulong sa Ginoo, mga pahimanno, sa matagusa kanato, napahinumdum, kanunay kanato. Ang anuman, napahinumdum, dili na itong ibawan, na di ay masigya ta, makasalat ta,
Maka hinumdum din ta nga, uy, wala man yung nangimo, nabuhat. Ano nga, lugar na ito kanunay, adi sa ito kinabuhi, doon naging Ginoo. Yung ginato, ano nga isa, matagusan na ito kinabuhi. Latindog ta,